So, hi guys, I'm Donna Mishusha. I'm a student nurse from Southwestern University, Finma. So, kanang some following questions sa self-assessment. So, this first question is, what would I like to change, if anything, and why? If na ako'y chance nga tagag kanang para mausab sa ako is ang akong lawas, because one of my sanay kanang insecurity is akong lawas jud kay, so naginabuli man ko kay tungod sa kay dili ko ganahan sa akong lawas kay syempre mubo ko nya kanang murag lain jud siya ba mo nang ganahan ko nga ang ako jung lawas, ang akong paa jud ang ako kay mubo ko ganahan ko mugamay pa ko nga mo form jud ang akong lawas. So next is, what is going in my life that would facilitate behavior change, inhibit. So self-discipline ra jud ni siya kanang para kung ganahan ka ma-achieve sa ang imong o ganahan ka na kay ma-achieve sa imong mga body figure, especially kung ganahan ka kanang especially sa kaon nimo, maura gyud na siya discipline ra jud sa imong kagalingon. For the next question is, where am I now in my physical activity level? So as of now kanang i-rate na ko siya is 3/10 kay kanang tungod sa ka busy dili na ko wala na ko ka workout, then kanang busy na kaayo kanang kapoy na kay akong lawas nya mao na siya akong level sa akong physical activity. Then next question is, have I tried regular exercise before and failed to stick with it? Actually pandemic to nga time is naga-workout jud ko, everyday jud ko naga-workout. Mag-workout ko is evening, then kanang evening ko, then kanang mag-workout ko 1 to 2 hours, then dili siya, then karon ni feel na kanang makaingon ko nga wala na kay ko time for workout because kanang busy na kay ko sa kanang school ba niya, maglisod na ko kanang kuan sa time. Then next is next question is, currently what do I estimate my potential to stick with an exercise program to be? For me is kanang bisag unsa nga physical activity such as zumba, dancing, or yoga, or indoor workout or outdoor workout, or mag-jogging baka so that makuan jud ang imong lawas nga mag-workout jud ka. So next question is, what unmet personal needs am I thinking of attempting to meet? Such as kanang murag matired man gud ko na mo say nga kanang matapol ko mo nang maka-feel kung murag kapoy man murag di na lang sa nakubuhaton. So last question is, what is about my body and mind and that I'm happy, what will be possibly affected by exercise really? For me is usara jud ang makapa-affect jud nimo is kanang mas maayo jud siya mag-workout ka kay, although kanang dili sad sa pag-maintain sa imong lawas kundi makapaayo sa imong mental health nimo, such as anxiety, depression, or any kinds nga makapa-overthink nimo mo na usay makatabang jud nato nga kanang dapat mohatag jud tag time for workout, even though we are so busy. Bisan lang tuod nga 1 hour or 30 minutes lang, as long as naka give kag time for workout. So mao na to siya, and that's all.